Kini ang Atraka Balita 943. Konsunod si Mana, Nobyembre 15 tuig 2020 mo kini ang adlaw o pizza diin. Mahibala ng kinsa gyud ang mga opisyal nga kandidato pagka presidente, vice presidente, senador, congressman, governor, vice governor, board member, mayor, vice mayor hangtod sa konsyal sa munisipalidad ug syudad. Apan si kanhi konsehal sa syudad sa Tanhay nga si Dr. Rolando Okidok Tabalok. Wala kini siya vice mayor o mga konsehal tungod kay nag-inusara man kini siya ubos sa Partido Liberal. Sumala pa ni Okidok Tabalok nga bisan dunay nga mitumaw nga mga independente nga kandidato sa vice mayor o konsehal kung ugaling aduna pay panahon magkauban sila apan iyang giklaro nga kon magkauyon kini sila sa kandidato pagka presidente ubos sa Liberal Party. Kung naay mo kuyog na to, ay bisi mayor mo kuyog na to, Okay na. ato na dawaton. Okay. Naay mo ta, we work as a team. Ha? Dili sa atong personal pagkatao. Kana, basta Magkauyon. magauyon sa among national policy, ng among presidente, si Leni Robredo. So, mo man ay usas akong rason sa mutabang ko ni Leni Robredo pagka-presidente na to. Okay, so Dok, pananglitan o palaran ta nga mahimo tang alkalde sa atong siyudad sa Tanhay. Isip na nay proposal o budget ang General Hospital sa Tanhay. Ato ba ni nga ipadayon or ato pa ning ipa-question or unsa? Asab karon akong nga ibawan na say budget nga napagawa diya sa Sangguniang sa isip mapauiuna kay naa mapoy budget gikuan si Congressman Sigiting para ni anak pa akong naibawan kay inagurar man sila diya sa last 3 years ago o 4 years 5 years ago pang mura magwalay na tihok igura magipatag ibangag. So, sa kadugay sa panahon na aptan tagpadimya, nga karong angay naman nato na tanang magamit karon bisag first floor unta, pang wala may nakita. Ha? So, pagguwa sa kwarta, naman guwa naman, pang wala man nato makita ang sugod sa usa ka mga edipisyo diya. So, usa na sa akong tutukan ang health labi na sa pandemya. Kini ang Atraka Balita 943. Kanhi third term konsyal sa syudad sa Tanhay, Dr. Rolando Okidok Tabalok, eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.